Guys, welcome to my vlog. For today's video, mangawat ka na ni siya kuan ng sanggutan. Ibili na ng shade kay babuak niya na. Ayan, mga bis daw siya. Kabalo bago ni. Dito ta na guys, nangsa. So dira guys. Pre na inaong sa videographer. Tesa. Dagan tuwa pre. Tagay taron pre. Abisan ro nimin no? Oh. Lan na. Sara ni akong pre man sanggutan no. Sure po na pre. Say makotdan yata pre. Niya gakurog imong pa pre. Kuro-kuro ka konti kay. Mo kayo. Ulan na mi cellphone ko. Sa dira. Ginoo. Ginoo. Naulan na. Naong sa manalanggutan pre. Tara. Lah. Alin ka? Ulan na. Lala pre, lalom kay diri pre. Wala pre. Talaptap pagod yatay. Na, nangalukot na. Wala pre, dali pre. Dali pre. Dali pre. Wala pre, ulan na kayo. Wala pre. Wala na. Asa na ka pre? Bagyo sa mo ah.